today. I'm officially missing you. I thought that from this heartache I could escape, but I fronted long enough to know there ain't no way. And today I'm officially missing you. It's official. You know that I miss you, yeah. 'Cause all I hear is raindrops, oh yeah. And I'm officially Bernie B talks, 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 Bernie B talks. Kung na kay problema, ayaw kataha o gitawag na. Dili ka mabot, makulitan ta.
Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B Talks, among kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks, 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 Bernie B Talks. Kung na kay problema, ayaw kataha o gitawag na. Dili ka mabot, makulitan ta. Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B Talks, among kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks, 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 paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B Talks, among kabonding sa kahanginan. Hi guys! Welcome back sa Bernie B Talks. Yes! And it's another day. Right now, wala mi nag-live recording me. Basta galing mag-recording me, pasabot ana. Medyo mabisi ang akong panggabi. Labi na padulong na sa December. So as much as possible, maningkamot ko nga makarecord sad gay. Maulaw sad ta sa mga sigilan taog replay. Pero makabayad man sa noong ko na sa inyo kaya na may per December nga ko. Minimal lang sa ta. It's nice to be back. Welcome sa Bernie B Talks. And kung naminaw mo sa radyo Lampornas 95.7 The Mellow Touch. And we're so lucky sa mong pag-record karon kay kompleto ang cast karon din. Yes! Na si Master Poppy and of course Drew Sila. Attorney Drew. Hi Drew. Hi, Hi guys. God. How's your weekend? Good, very good. Pang-bright ni, pang-bright. Ha? Kompleto Pang-bright kay ni siya ta, ang natin. mic na lang dili kompleto. O nga no? Gusto na kumapil ang ta silang Juan og ni Kuan, ni Sam. Oh yeah. Hindi mo kay. Di ba, duwa kay episode ta karon sa Manlarga? Mga mamalita karon og bisag unsa to kung pamaliton ka aron ha para maka-experience taon sa mga food. Hi Sam is there. Nasa mo tuman si Juanito na pud sa mo sa tubangan. Okay. So moto sa way pagbahar-bahar o siya tong reaction aning pag lips to lips ni Oh! Grabe. ni si tawagan ni Sue Ramirez og ni Kuan. Abi palag puro lang ta mga politika. Sabi, i-search na ako kay wako na kuan na. Waka na update na. Sa ni Sue Ramirez. Grabe ng mga And Dominic Roque. Look, sa mga pangginoo na gid na imo. Wala gid na Dominic. sa mga showbiz. Dom Rocky. Kissing. Pero si Dom Rocky di ba nakaanig kagayan bago lang? Muna siya do. Hindi ko kabalo. Nagmotor? Itong sa team kuan ba? Ay. Mo manasag Oh, lang. yeah, katuto. Mo to. Basi waka sa kakabalo nga mo ba ng ex ni Bea Alonzo. Waka kabalo na. Nga nag supposed to be mag-engage na tana. Mo na siya. Oh, tapos ano siya? nagbulag sila. Oh, di Di mo ba? sila say mag-generation ka. But apil-update pa do sa mga showbiz sa Oh, sa kita iba. na ka. Unsa mo ni Sa Siargao. Oh, kana. mo. Pero gipos gali na po mo sa gahi ni Bay. Oh, grabe. Oh, okay. Showbiz basta mga kabalo ka sa mga tao sa mga chismoso. Di lang ta puro politika. Apilo na lang po nato mga chismis. Kaya di gyud madagway chismis. Oh, naman diri oh. Mga hubog naman ni sila.
Naspatan na galag sa Siargao. Aw pauli naman din sila, unya pagkat dayon. Munang, the more na nung kung mangutana, pila ba pliti padulong sa Siargao? Wala. Naano na ba daw kuan kanang one-way nga flight gikan Manila ba Manila to Siargao, yeah. Manila to Siargao. Mao di ay sayang na kay In fairness mo ba ni So Ramirez, yung ex ani is mayor. Tapos Mayor. nag-post po ng mayor, mga 4 months sa silang bulag. Yung kabalo ka. Ay, pag-isig ko kabalo nga, pag gawas aning, wala, di ba na ni siya uyab? Tapos kita din ka hours din after, nag-post din niyang... So kung tanongin mo technically, 5 months na sila ago, walay mga problema sa ilang pagtsula kay pareha sila single. Kita lang yun, kaya di lang ginato ma-accept ang fact ba nga. Di ba bago naman to, mag-lips to lips sa my God. Tapos dili po talang lips to lips na yung relasyon. So, Ay, karon sa man na nagsugod na yung nga pauso ninyo. Just so you know, dili tanan gahalok na. sa to millennial ba? Si tawagan na. Ha? Gahalok pero kuan. Situationship. Dili, bago naman na. Live po na. Kuan na siya, friends with benefits. Sa term na to? Murag friends with benefits. Ha? Fubu? Di ba naman Fubu? sila nagkuan? friend. O pa may lahapin Di, sila. Nakamalo. Pumunta kita sa video. Kasi teaser lang to. Wala, Then gidilit. after that, napubo na rin sila. Gidilit sa, gisend man sa ako, pero gilit. Bitaw. Pero murag nga na ba, friends with benefits siguro, I think. Wala Friends. sa ato nga millennial. Sa ato ang Di ba mga millennial term, sa ato nga millennial term kay pranang kuan kay na double blade sa ato na. Kanang bisexual ba? Sa millennial man ang double blade man na siya. Sa karon bi na mga gidang tao. Bi. Oh, di ba? So mga kana nga mga to. But anyway, so I think walay problema sa ilang paglip. Nasuya lang siguro mo. At least nakita ninyo sa bar. Nawindang man na sila, basin nakuha na sila, nakalitan na Carried sila, away. carried away po, nasa siguro kuha niya. Pero dili man nun chula ka dogay, but smack naman tapos nitindog din burag Oo. burag ang dating kung di lang ako kung tanaw na ako ang video murag Babay. burag kuan baka nang Marag mo babay lagi. sa galing ng dare Biso-biso? ng truth or dare Ah, nga na bitaw ka dating Okay, o sige okay. dare pana pag tapos halo tapos nitino din na dare na ako burag nga na rang anampeg sa video Kapila ni mo gibalik-balik ko. oh sana wag ko nitutong nay alom man day si kon Kausara gibalik. Pero dugay gipos. Kausara gibalik pero 0.2x. Point to Lagi slow motion. 0.2x. gitanaw gina kung sila bag yun my god sila gidi ay tani confirm Wala, man sa Klaro man kaya nga walay tang. Ingat. Ingato ka gamay. Ingato ka seconds. Pero this morning nakita ko murag na ni Malo si Bea. Napod siya gina-post karon nga nang Oh, yeah. with someone. Friend niya. Friend man niya, di ba? Mo? Oh, di ba? Friend Balos niya. lang ni mga igala. Kani si Bea? Si So Ramirez. Sorry. Lahi lagi na nga picture mo gitanaw. Lagi. Hindi na Ipakita sa ipakita sa Saan mo picture nila? Wala man kanina. Sabi mo kita na. Adto siya. Di na mo imong ipakita. Nakatupis to. Oh, anyway, so okay na guys. Okay na ta nang so single man sila, so okay na ta. Okay? So Okay chillax na na ta. kasam. Pero sikat ba ni nga kuan mo? Sikat ni siya nga restaurant or Yeah, bar? Oh, min sila nga muni nga spot. Oh. Narinig Morning ito. nga baso. Wala. Gigamit. Oh, mo na ilang marketing. Oh, muni nga spot nga Sunod dili na sa- mo guys, kay narinig ka tong nag-kiss sila guys. Ang bigay na ako nga nasa the upcoming movie na. Oh, Posible. Tanaw na to karon. Ah. Okay, best in style na ba? Okay. Muna na itong buhaton sa atong show. Natay mga update sa itong kakakita sa kondel. Atong mga reaction video. niya. Brad, BYD na nasa Cagayan de Oro. It's a Chinese, di ba? Chinese battery brand yun na siya. Oh, nana sa Cagayan de Oro. Karon daghan ang icons, kuan, yeah. car Atong nakato manufacturer. ko sa China. Mm. Muya kong kakakita yun na mura siya o ka na bang di battery yun. Wala yung mga tambutso. Wala mga gwapo kayo. Tamburag gwapo ni siya ka ng musibat bito ka sa kadlawon si mga asawa. Wala gitingog. Hanoy ka. But in fairness lately po, ang BYD nalabuan na ang Tesla sa sales. Wow. Yeah. Tesla ka nang diya ka magtuon ba? Ha? Kanang Tesla. Sorry say. Nalabuan do kuan lang ni mura specific period lang ni. Gikan sa Hulyo hangtod sa Setyembre. BYD nakakuha og labaw 200 billion yuan. Wow. So that's 28.2 billion. 20% ang nga pagtaas gikan sa miaging tuig.
Kabalo ka unsay nakalami manggod. Ang subsidy sa gobyerno to support e-vehicles tagaan na sa Ano, day? nainga na ang government mo nang sila mo shift gud sila. What I mean, sa atong government? Dili wala Yes. sa to. Sa ila mo lang nitaas galing ang Mo sales. gani. Kay presa to at do nakalimot ko Finland ba to or nato ko nga halos e-vehicles na gitanan. Inga na bay na ay discount sa parking lot, na gipush gud ba sa government nga Tagal yun ang e-vehicles privilege mo. Because of their air pollution, man. Oh, lagi. Kita man ako sa documentary ng ana. Diba? Remember ka to nakadto ko China tong sa Canton Fair nga tingala ko lawa nagyud kay makita nga motor brad na kanang di gasolina. Tanan na e-bikes. Sa mga tao gabaklay e-bike miski kariton gi e-bike kay grabe gyud ang ilahang promotion. Then in fairness po bad every canton na karon kung itambay nimo na charger. Sa ato diri mall ra may na charger. Mall, yes. Pero hopefully magkadagana na siya kay gitanaw na ko ang BYD nga kuan nga mga unsa tawag may review ba mga review sa YouTube. Kuapo kayo ba okay gyud guys tanan. Niabot Technology na kita, gyud kaayo. niabot na kita sa punto bay nga ang China bay. Kung gusto ka og ligon nga nindot na. Gusto sa kag baratuhon nga dili nindot og quality na kaysa una I don't know kung naka-remember mo kanang nakay bike sa una. Pag may maguba, for example, mga brakes, mga kanang mga leaky road. Remember yung kumain akong papa. Pagpalit dito og kanang Japan. Japan magyud na remember kay mahal pero ligon. Tanada yung murag lower mo rin ang mga China. Kasi pahit lang China so mo kuan siya mo last pero I mean, papalit mo barato, pila lang ka days. Guba na po. Sobrang nga na, but now gyud bay in fairness ba to China? Kung gusto kag ligon, kani sa una god, for example, mga heavy equipment. Naka-remember ko sa una, nagitay kahadlo kay ayun na kay China man na. Dali ra na heavy equipment ba ya, hagop ya. Pero karon bay na number 1 na ba ning kaning katong ginabanggit sa una? Shuju. Dili ko no to. XCMG ba? XCMG. XCMG kana. Shuju gani. It's ang supplier man to ang Shuju. Shuju. Ang brand mo ay XCMG. CMG. So ang XCMG kung makita nimo tanawa ron na yung mga kuan ron. China siya. Pero mo compete na siya bay sa kuan gyud kana bang heavy Japanese nga duty nga kuan ya. Do na pag-uban nga China nga brand, but ang kamaki namin sila nga Sir Japan na. Pero napagyapon tayo hesitance no, napagiggamay, Naagyapon. Alam na, wala kayo sa talim, hadlok man ka nga, sa mo, di ba nakapalit kang motor sa una? Ino man nga, magbaha sa kaswagan. Di ba, pag ana, saon ni mo, di ba, naon mo. Palong na yan. Taya to, nataya. Salamat sa CDR King. Di ba nakatisting mo sa una? Wala na naman. CD pa man to sa una, ilang gibaligya. Karon kayo nag-e-bike man. Ay, wala. Natay hesitant sa China nga or kaning mga e-bike or e-vehicle kay feeling na to di katungas. Natay feeling nga base ko. Do na mo koy mga scooter. Napoy usay gyud nga kung grabe gyud ka steep maglisod. Nagiban nga powerful na. Pero ang nakagwapo sa ila kay tungod sa paspas ilang technology paspas sila. Hinoon nganong wala na quality? Because katipid magud sila. Gusto nila barato para sa ilang mga residents, para mga kuan, para maka-afford ang tanan. Pero minus the quality gina siya. Siyempre dili. Halos disposable na siya. Halos kanang dapat affordable lagi siya ba nang at least pwede ra gyud niya. Hinahina na din sila ni quality. Una ang DJI is Chinese brand. Ang DJI? Unsa man day? Amo ba China na siya? China na. The best na siya. Tama. Ang Xiaomi. Yeah. Diba? Dagko na kaya nagkuan og ang Huawei. Nice. Syempre ang Huawei ni kuan naman gid ang Huawei. Imagine niyo na si Huawei sa una. Artista ra biyan na. Takaroon na mo na siya. Pero tech na siya. Huawei kapangitaon ra ba? Huawei di Company na. Huawei. Kalaptin na ni Judian sa una si Huawei. Pero may tinula. Huawei ba yun la? Lain na siya. Lain na siya nga network. Entry. Attorney to entry. No pressure. Entry. Uy, tama ba yan? Kasi una, pag na yung mga China phone, di ba? Kung kita ba ka namang... Sama na, China. Nokia man kita sa una. Nokia. Tama ba? Nokia yun. Wala kay China. Kung dili Nokia imong phone, ayaw ipagawa sa imong bag. Di ba? Kanang kuna ka sa Cherry mobile. Cherry mobile. Ayaw.
Alcatel, ay pagawas. Murag safeguard My ka na. phone. Sa una pero karon ko. Sa una ba ka ng tagang kag Ericsson, ipa-explain mo, number 1 ni sa States. Ano mo explain yung ka ba? Mo disclaimer ka ba? Motorola. So, oy, ayaw mo, kuan kay ni sa Nokia, Nokia. Sa mo kan sendan ka sa mga Nokia pips o Nokia users o mga message ba ka to magliyok bitaw? Itong alana. Dat dili man mo porma sa imo bay, so kailangan yung ka mag Nokia. MMS. Dili pag yun MMS ko yun to messaging yun to nga. Katong kuan. Ito bang // ano nang imo ging ibuo ba? Tinon. Lain mo tong MMS gyud kay mga characters imo siyang ibuo og image. Ang creativity sa tao sa una, tadaw kay mag-change kanabang acetate, tapos color, di ba, no? Tapos mudako, padako ay, tapos karon dako naman tanan pagamayay na po, napalit na po gatong gamay nga cellphone kay gamay. Pagamay gipadako na sa tapos keyboard. Wala gyud kay karapatan sa una magkinapayas kung dili ka Nokia, no? Pagamayay din ba? Kasi mo Nokia nga na phone na napalit. Pinakauna nako 5110. Na antenna. Social naka 51. Delay pa tong 5210. Ay 5210 man to na ay antenna. Antenna ka to. Pero pinakauna gyud Bosch, katong Bosch gyud. Dili pero Nokia gyud ni mo na Nokia kana. 5110. 5110. 5110. Tsura na 5110. Kana na antenna ba? 5110 kato ako. 5110 to siya. Ang antenna. 5210 day siya. I-google Ang 5210 walay antenna. Walay antenna, murag mo nang sexy. Ang 5210. Nya, kuan dayon 32 dayon ang sunod ana. 5110 Nokia. Sige daw para Jeremy sa wala gyud ay tama 5110 day ang tawag atong na ay ano battery ba nga pag mabagsak pag bungkag balik. So kanina 5210 niya balik on yapon. Grabe ka. 5210 na akong gikuan. Ay 3210 man 52 kuan katong wala antenna, kuan lang ni mga antenna tapos. Dili ang 5210 kani medyo socialite. Medyo socialite. Gamayon man Ang katong wala antenna 3210. O naka 5210 ko sa una. Oh my God. 63 dayon. 62, 63. Katong ragnipis kayo. Tama no. Aya din tong 81. Ginatanaw na ko ni tanan. Kano sa mo year naka-cellphone? High school na naka-cellphone na ka? High school. Pero hilon man naman to galam mo lang kay daddy. Pero naka-cellphone gid ko nga cellphone ako na gyud after high school. So pag-college na nimo? First year college. Nokia na yun? Nokia nga na siya camera. Ay! BGA mga igala. Tama nun na kamera katong na. Social na ka. Ang mga kanang profile picture sa Facebook, gikan na to nga cellphone. Dili pa Android. Dili pa Android. Wala pa, Symbian. Dili. Sa year din nagsugod din na sila nga na nagsugod pa man na sa ang Symbian pa man ang katong Nokia ba nga nabit itong mga kuan-kuan ni mga iyanana pa. Ato na ibang pen, di ba? Sila may nakauna gyapon ana pero kuan wala pa gid nag-Android katunag yung sa Samsung na gyud S1. So kano sa nisulod na ng mga year na kanang Samsung mga early ano yan di na ko ma-remember na. I-search down. Ano ba unsa ba tay unsa din na kabalo ko. Kano sa dito ko naka-reminis na nung kakuan Samsung first Android buta na tog first Android. Akong first cellphone gyud kay one-liner lang katong twist pan di ko kabalo kung Panasonic ba to o kung Motorola. Gubaon pagi kay muhang ba. Kaya nahulog man. Tapag, muulog. Naka-Motorola ko, naka-Ericsson ko, naka-Samsung ko. 28 man. Dagan mo ito sakit kaya na dahil na mga katong mga sabi term nila na murag repair or na murag fake. Gikan niya po nag-China. Dagan mo sakit kaya dito sa una, di ba? Dito lang ka makapalit o maka-afford na may barato. Trade in. Trade in. Swap. Tama na din diha din nagyapon na uso ang sa trade in. Kuan 2008 ang Android. 2008. So dito na nagkasugod ang 2003 gid siya nagsugod pero sa 2003 di ay. Diyan nagkasugod nagkahagna na din ang Nokia. Wala pa. Unsa nang katunga tayo unsa na Nokia? Kuan ang Nokia kay dili sila mo adapt sa Android na Yeah, lagi tama. Tapos adapt sila sa Microsoft. Dugay pa man ang Nokia na down. 2005 pag ani gikuha sa Google ang Android. Okay. So 2003 sugod dayon gikuha dayon gi-acquire din ni Google. Ahi na din tong murag ni boom na gyud kay si Google naman dako mo kay nga
Giant ba na? Mugi na ang pag-maintain ba nung nga. Sila yung number 1. Alam mo, to be honest, lisod ang pag-number 1. Mas lisod ang to maintain number 1. Pero nanay Apple before nag-Google Android. Ano na Apple? Nanay Apple na kuan. Ang ako wala nagwala lang mga sa ato Apple. dani, wala ni abot pa. Wala pa na. US market pa. Ang ako lang yung ganan sa unang Apple ng ito mga iPod. Kaya lahi man ang screen niya. iPod niya. iPod ang pagstorya, no? Ay, tama no, kay iPod, iPod. So, kato nga time, kung i-record nimo tapos ka na bang, tapos ay lisod kay, di pa gid para sa Android na burag, abi na nimo murag, ibalin na bito sa USB ang kanta nga, copy-paste, dili pa gid nga na, moagi pa kag iTunes. I-sync pa nimo para mahatag ang mga music. Ana pa ito sa una. Ito kayo ang Apple. Pero chuy, kayo kay touchless man, ang giawat mo to sa China. Nga, barag lahi man China kay nagi ang mga MP3 player man ang dating sa China, di ba? Lahi ra gid barag nahitabo ato. Actually, it's not about unsay mabuhat sa iPod, but ang murag ang luxury ba or barabag ka ng convenience. dili ka nang kung naka-Apple ka, angat yung ka. Barag ana ba? Barag, sometimes inganam ko ng marketing sa mga brand, no? Di po siya makuha diretso po, like wala pa gud kayo sa mall po ato murag na ba. Murag First time ko nakakita og kanang imported yun ba? Pero gimintin man iPhone? gimintin mo guna sa branding sa Apple ron ba nga. Matugi ka sa tanawin ng mga stores. Kada pa pag di pagi ko dato, bagay mo tanaw ko sa iPad, pag tanaw ko sa presyo, atras pa man gyud ko, murag mo ana pa ba? Kada bitang dili pagin mo ang willingness bitaw sa kuan ay blue ani nay ana bitaw. Doon abot na ko sa level sa unang panahon, pag mutan ako sapatos sa Tobis. Right, yun ka na bang damgor gina ko ni mga 3,000 nga sapatos by 4,000. Kanang makatras yung kumara dili gyud. In fairness karon lugar di sa ko mamakak. Pag makita ko mga Nike, size ana na di siya na bang uy gwapo nga di siya, size 12 ani or size 11 ana. Medyo Size 11 ka? confident na. Dili. 11, 9.5, 99. Ngita mo na iwan. Ngita mo na ka ng lisod kayo nga mga size ba? Na size 13? Wala siya. Wala. Sorry. Matik lang. Practice ni nanaka na nga level nga murag okay na murag ang 3,000 murag 4,000 5,000 murag lami na, di ba? At least ni-improve atong live lugar. But pero matto gyud po kung Mac Store bay. Lagi. Ako di ko makahapit sa Mac Store, manar ko. Kabalo na ko daan. Si Ella kadungay na sige padugdungog sa kanang katog yung original ba nga Apple na. Lat palangga mo kita ka Ella kanang lakas mo ka sa ko pero matay di gyud pa na ako na makaya. Di na ko na makaya mo palit lang ko murag worth 25,000 ba na or 30,000 for just an headphone. Tadi man sa ko hilig og headphone kay kung mag-headphone ko bay mawala ko sa kuan wala na Environment. mo di ko ganahan, di ko maka-story, di ko maka-talk. So di kay ko except kung eroplano kay wa kay lain paminahon. Kana ra gyud nga time or naka sa airport. Pero most of the time ako mo ko nang ginatanong sa akong self nga most of the time naman ko yung mga gathering, mga meeting. So di gina pwede sa ako ng mga AirPods. So mo nang picky ra kong kapamaliton. Or the Dili sa barato version. piki. Kanang quality gyapon na may dili Di lang piki. kay anak kamahal. Dili lang nga kamahal. Kasi sometimes pag mo purchase mo ka baka ako gipimta lang babi Manghinayang sa bagid ka. magamit bagid ni or dako bagid ni siyang tabang or dili or ana. Di ba kung palit kag kuan, palit jidgar kag boss. While we are talking right now nga topic, nagtanaw din ko sa akong Hero 11 nga GoPro. Na ako ba nang gikuan sa akong asawa nga gamito na sa vlog. Pero karon ba ito kung kinasa phone, ang phone diretso na maka-edit, diretso na Wala na gamit-gamit. wala siya ba except kung mag-dive ko sa mga kadagatan kabukiran. Action cam. Oh, na ako'y kuan karon na. Tapos napukoy drone, wala na lupad-lupad lang akong drone. Bagong repair na. Nagpalit na ko extra battery. Miski pa repair na. Ahem. Nay nag-ahem das kilid. May pa. May pa. Ulian na lang. Panggamiton na ninyo eh. Ulian na lang siguro. Wala may nakuha. To be honest ba, no? Ito mga travel abroad. Ato lang ni. Sa mga naminaw lang ni sa podcast. Kita-kita naman tayo. Close naman tayo. Hinay lang. Di na kayo ko ganahan saan magpuso mga travel kay basig nyo nangurakot mi. Ato lang niya kita-kita naman. Dili ni pampolitika. Kapoy kay may galamutan na mga travel. Video. Ang una-una sa tao sa politician nga kwarta na sa napod ba may sweldo po ba yan? Napod ba ko yung hosting ha? Wala kay right.
Naman ba kay bonus ko? Kay right mo Wala- kaon og lami. Wa kay right mo ka og lami. Wa kay right mo travel. Wa kay right mag-enjoy kay kwarta na sa katawan. Nakita bagong nag-open ng bagong steakhouse, di ba? Mao. Lami, itong Steve, no? Imbitaron na lang tamo para at least dili kayo tanan ko. Selfish man ko kay kung ako Noon, may gani ka noon ang concert. Kay murag lain man ako ra isa na, Di, pero may nasa ka nga insensitive ko. Ingani ang akong kuan ana, prinsipyo ana. Mukaon ka, kailangan ni mukaonon kay nagig kay gihimo sa katawhan naman kay gihimo. You deserve it nga. Reward dako for man ang yourself. imong na tabang sa katilingban. Tinod. Dili man kay Kanang mga tao nga walay nahatag sa katilingban, pwede mo mukaon gyapon ana, pero maghinay mo. Kay dagan pa mo buhaton sa kalibutan, di ba? Ambot di ko lagi, ambot lagi ani lagi. Mga tao ganing president lugar di ko ni may pakaon ng president nga grabe na iyang hunaon, grabe iyang stress, grabe iyang ana ba kung imong buto na unaon. Sa food nila ka mo bawi ba sa ma-satisfy Ano, ka, hatag sa ila. ma-comfort ka. Ano masuya man tao nga waman mo nag-serve. Kung nag-serve mo sige pasuya. Wala ka sabi. Wala nga na ay. Wala gina mo nang sometimes di na kay ko sa una namin si pangita sa asa man vlog na. Pero gaduduhan ako ba kay baka resulti nila nga doon na bagay na may uban mga ano. Idara ko to biara bigita mo istorya. Bigita mo istorya easy lang mo diya may. Silang But anyway, so doon abot man nga topic kay lagi ang China BYD. Si meaning wala nakabutang BYD. Build your dreams. Talaga? Okay, meaning niya. Build your Sabi nung Chong Chang. English na lagi day. meaning ana because kablo na biya ka ang China muna ilang deficit, muna ilang anang disadvantage kana basta China ing ana ang tanaw sa tao. So they make their kanang brand medyo ang Huawei ra man og Xiaomi ang wala nag-change, di ba? Pero they make their brand nga mura siya og English na siya paminawon. Kung makabalo ka kana mga Spark, China man ang Spark, Neo, Realme. Neo, Realme, di ba? Pero China na. So that's why grabe ang competition ron sa US o kuan ba? DJI. Di ba na may brand nga ginaban sa Amerika? Dili ba ang kuan? Dili ba ang Huawei o Huawei? Dili ba Huawei? Yeah, na Huawei. TikTok. Mo nang walay ka ng Google ang Huawei. Oo. Na Huawei app kuan lang store, ano ba? Tama, no? Kay grabe man gyud ba? Kaya man ni. Talayan ng China. Namoy kuan, palito na mo na bungkago na mo na daw. Amo nga wato Pero na political kuan. kuan man na, pero si Trump, siya naman yung kuan karon niya. Support ba Pro-China si biya na siya. Pro-China ba si Trump? Naman siya nakuha nga pila ka billions sa China. Unya kuan pod kanang Magkay speaking usa. of BYD, Oh. murag feel nako bay sa ato nga sitwasyon karon sa Philippines kanang pwede ra na siya magpalit og ingana nga naman may BYD ka. Daghan na, Kita man nimo diyan naiga roam around pero murag ikaduha siya nga sakyanan para sa Tama ka, ang market ron labi na diri sa Pilipinas o sa kagyan di oro na lang to be specific wa man ta sa laing luz. Ang imong baligyan is katong nanay mga sakyanan daan na lang sila option. dili siya pwede ka nang mora Minimo yeah. For example, na nakoy pick up, na nakoy van. Pero in fairness, gusto pang city. Pero in fairness review 300 kilometers ang isa ka Charging. Isa ka full charge. Grabe, no? 300 kilometers. Murag paingon ka sa kwan Davao ana nga murag dili. Alam mo, in fairness lagi, ingon lagi sa akong igsoon, katong chemical engineer ba? Ang mga batteries po karon bird, kinagrabe na po ng ilang improvement na mas mo store og energy, mas ang capacity, mas gamay sa tanawon, pero mas mo store og kwan ng energy. Ang Which ano was- biyang mga battery sa tong phones, mo ning flat na kaya tong battery sa phone gaka-flat sad siya. No? Oh, gaka-dipis, gaka-powerful. Sa kay sunod ani ba sa atong mga battery nga technology ba? Tao na hibutang My battery sa God. Magsugba lagi karon di battery na ang pagpaypay, electric pa na ang battery, di ba? Tanan battery ba? Battery na. Siguro ang torch na lang may wa pa na battery pero mo gyapon ang pagpasiga karon torch na. Mahinang nila lang ng mga tao. Samot na hindi na makitang kuan ba kanabang someday na pagpasiga. Pero mo nang evolution sa BYD kay battery company man gid sila.
Ang sa tao gyud sad karon, we are all after convenience. Kay busy na ang pacing sa life ba. Munang dagang kay convenience store. Har. We're all about convenience. Kung Yeah. unsay Tama. mas dali. As in, nakita na ko tanang karon. Then, karon balik kag electric pan. Just so life, yun. Madugay ang battery. Abot og testing gid mi ana. Kita maanad man ta og kuan kanang padsak-pansak. Oh. Pero karon na nay kuan by wireless electric fan. Dagan na kayo. Na solar na gani. Solar nga mga Gusto kay kumulo tong murag generator nga narakad ako. Nga electric Yes, yapon, yes, di ba? oo. Nga pwede sa mo charge, pwede mo on ang TV ana. Tinod. Grabe na. Grabe na For kayo. dani. Pero mo lagi nasa ko na kuan nga article nga ang problema na sa karon kaning mga gadgets na ingani unsaon pud ni ang mga waste ani. Ano bang mga batteries. I'm sure mo naman pud na ang next na pud na yan ang problema. Namo gyud perminti na problema ba? Murag nag-change lang ba? Murag natay na sulbad nga problem. Pero but we're creating another problem. Pero I'm sure nga naman siya ng development siguro. Pero paingon naman kita diya kay Oh. di ba nanay curve nga screen. Oo. Di ba? Oh. Correct. Di ba? So meaning ang what if ang kanang LED nga curve pwede na siya i-solar. So pwede na nimo ibutang sa imong auto tanan imong solar panel. Tanan, yan Ikaw na ba? nimo. So Upo pwede na kita madagan- solar nga rice cooker. Na may solar. Kanang built-in na gid ba sa kuan. Nganong walay nakauna-una og rice cooker and Bluetooth in one. Kamulo kag dungag pwede ka mag-play og music. What if walay Nakauna-una combination ha? Ikaw na. Nakauna ko. Ikaw na makahuna. Tapos pwede i-remote control. Nailigid. Grabe Sa ni. una gani gawna ko ba nga nauntanay ka ng gamay nga printer sa mga documents no nga ka naman dala-dala ra nimo. Oh yeah, di ba na? Gani di ba? printer gani sa Ano mga naman katong ingana ang ingana photos. padako. Oh, yeah, kita ko. Print yun siya, Brad? Or bara yun siya siya. Butang fax? nimo imong kuan. Print Butang yun siya. nimo imong papel diya then ready pack print then mulahos. Black lang yun noon siya. Pero Kaya ink iba yun. naman. Dili siya murag katong murag fax sa una lang. Ribbon? Murag, alang, oh yeah, na. Dili. Talaga? Sa bagay, no, kung wala yun ba? I mean, Wala for yun. ano lang ba, no? At least na Diretso kayo lang. ma-print ba? Grabe, ang Oh, tingnan. nanag yun. Pero kung hunaw-hunaw nimo si Batman, di ba mo yun siya nga, calm, mo naman siya sa iyang auto. Karon pwede na mahitabo ba? Kaya na biya tayo phone. Pwede. Yeah. Pwede na tabo. Yan naman galing sa kanan ro nga mubaking nag-iya. Di ba? Tanapa to isa ka, di ko, unsa to nga cartoon na, Gili. katong makatulog ka, along the highway nakita ko ato nga makatulog ka, so mo disturb siya, magsige siya og buzz, ibutan na to, heart attack ba kasi bako or Tesla? nakatulog. Tesla ba na? siya? Ang Tesla. Siya dayon mo hinay-hinay mo magpadaplin. Mm. Pinahinay padaplin. Tapos para kung tapos magsige siya og ingay para makakuha og attention. Makamata ka. Imagine nimo ang problema Ang gili. da. Mo parking lagi ang gili. Oh, mo park og iya, di ba? Siya na yung mangita sa Pero gili na. Gili. I-try daw na siya ipadagan daw sa kugon. Ang problema na kung mo park sa iya, tawalay driver. Kinsay tikitan sa RTA. Oh, may driver. Di ba? Sama ni mo na, be. Ako ang tag-iya, pero may kang, excuse me, dili ako nagkuhan. Sama, tikitan Mo ni mo. park lagi siya pero ang iyang kuan kay dili man tit diyan na siya. Tapulan, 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 tapulan. Grabe na sa nangana ba? Mula sa itong problema, basig sobrang natakaisi tanan ba? Di na kita kabalo sa... Magkaway buot ang tao. Sa to nga salida nga katong galingkod lang tanan tao. Oh, katong nalambok na siya. Kuhan, e-wall. Ha? Ah, you. Ay, wall E. Bali. Bali. Noon sa daw makawan ka. Wall E, e-wall, wall. Gili. Nakala naman ko sayop sigod. Sayop di ako mag-pronounce yan. Wall in ka to mga tao nga kuan. Dito na sad ba gi-foresee na nila nga kung Kaya lagi na may tabo ba eh. Tinood you sure na. And even now, nasa tayo gina-foresee nga, nanay planet nga, mura siya og binuha, man-made nga planet, di ba? Grabe ba? Nga maglutaw siya dito na sa taas. Oh, imagination pa na sa una pero na Pwede na ginamay siya. tabo nga, naidako kay dito nga kuan na nasa taas airspace, kung kinsa ray maka-afford, Pero ipadala. kailangan no gravitational kuan kay Oh. sa tunga gyud. Ang core gyud niya. Tabrog isaka ang mga tao, ibutan nimo deteriorate na ang earth. Or di na makontrol ang ubos. Ana, so Yeah, pwede yeah, ginangan ay lahi. So itong si Elon kuan gyapon ng kuan. Elon. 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 Siya mo kuha dito. Ah. O kamuray nakabayad o kamuray lupad o. Grabe ba? Pwede na no? Lagi pero
Speaking of that, 'di ba nag-birthday si Raver? Ah. Nag-wonder ko ba kung kuan kay naka-mention man gud sila og ChatGPT ra na ana ba? Unsa kay ilang mga project karon lahi na ba ka ang Yeah. So actually, 'di ba, kung husband ka work man gyud sa school, gina-encourage sa ilaha mag-use og AI. AI? Pero ang teacher mag-scrutinize gyapon sila nga kanang dili sa tanan works na lang gyud mag-use ka og AI. Pero gina-encourage sila. Pero ikuan na nila, i-question yung mga nakasabot Yeah, ba siya? oo, Kasi ana, ikuan. nga. Ay, tama. I think so nga. Murag, okay man siya. Kay murag na ay mo help or na ay mo educate. Pero, kaya kung di gyapon ka kasabot, bisa pagtagaan ka ni AI, di man gyapon nimo na Kanya, karon kumpara sa una, masayo na kay maghimog thesis ron. Mao gyud. Mugid akong ginawanan ko. Karon na draft daan, di ba? Sa tos gamay na lang imong usabon. Gipakuan gud mi sa maestro sa una. O sige, unsa may inyong mga title? Unsa yung mga title? Dugay pa kay may mga tinuod. lisod kaayo. Tama. Ikapila pa ka proposals. Grammar, sayo dili. Title lang ganina. Title pa ganina. I think muna pinaka the best by nga matabang sa ChatGPT ka ng mga grammar. Grammar. Kaysa una, bisag nanagaling ang Microsoft Word o mga giring-giring, di pa manggid hapon ano, di ba? Karon gani cons si ChatGPT maka-create siya og image. Nalang kay ingon Yeah, nga tama. kanang Kitag send me an Wet lang. image. Wet. Si wet lang. Wet lang ha. Si Meta. Kasi nay naminaw sa ato nga, unsay ChatGPT? Wala pa mo kabalo. Wala pa mo kabalo sa ChatGPT? Nana ni si si Meta, Meta Oh my AI. God. Oh, nanapot si Meta AI. Daghan ay uyab si Meta AI. Nagagay ka chat sa Okay, iya. at least mo reply mo gud dito. Oh, reply siya diretso. Depreso na sinra. Lagi siya ikatubag. I love you too siya. Amazing yun siya ba? Daw atanong kami ito na, for example, naka-invitation, ipa-message ka. So, mangita rin ko, yun sa may guwapo. Pagtaran akong audience, mga mama, parents. May imo rin i-chat GPT na yun, mga words or mga quotes about. Make it lively. Sa kwan gani sa legal decisions, naanay AI for that. Nakoy friend sa lawyer na siya karon. Nakoy nakita manggod nga program, AI program. Ako siyang giingnan nga. Pwede nagagamiton ninyo or pwede ni siya magamit ana siya na mas maayo kung magamit og AI nga program about sa legal decisions ito sa US, dili sa Cagayan, ay dili sa Philippines. So lahi ra gihapon kay mas credible ang sa gawas nga kanang mga outputs sa AI kaysa dili. At least ba, na kay draft daan, di ba? At gamay lang imong usabon nimo. Naka-remember. Pero lahat lagi kung ang tao kay namang tayo discernment. You know what's correct, what's wrong, Pero kung what's magbayad right. mo na, which is gi-free ni nila sa una sa AI manggod, pwede ka maghimo og program gamit ang AI. Himo ka program ba like website gamit ang AI og katong game. Kabalo ba ka nga pwede ka maghimo ana sa una kay open source man. Ila na lang gi pabayran. Pero pwede gud gyapon kay bayran lang to nimo. Yearly nimo nga kuan. Pwede ka maghimo kung kuan ka karon mga anang programmer karon. Pwede ra mo kuha. So, at least gamay na lang imong usabon Gamay na lang. kung nagya po kay knowledge. Pero dili pwede nga wa kay knowledge. Oh, okay. Di mo Siyempre, nga kabalo man ka, matweak man nimo dayon. Oh, yeah, kabalo yeah. man din ka unsaan pag-tweak. Tama, no? Grabe kaayo. Grabe kay ang kuan karon tungod sa advancement bang. Pero ngano kabalo ka nganong libre na. Ganun tayo tuod. Gi-open source nila kay the more nga daghan ang mo engage, the more siya maka-learn. Tama, makakuha siya idea. Kay kung i-secret lang nila, ilang i-gatekeep, Tama. sila ra ang mag-input-input. Yeah. Tama, sakto ka. Kay, kung sample naman sila question, di ba nga, na one time, nag-chat GPT ko ba o ka ng, what are the barangays in District 1? Nag-submit siya. Dili man mao. So, ni-comment ko nga, kuan, sayop ni, So, nag-utos siya, hantod ba, nakuha gini, boy. So, minto siya, sakto na, barag makahelp sa ilaha. Then mo read na siya og website. Example din siya, based on this website, hatagin Tinood. Nami siya ling ko atong who is Malvern Sparks o Bernie Bitok-Bitok. Kung gi-search na ka kaysa sa ChatGPT and grabe good ka. Kaila siya sa imo? Kaila siya, bay. Extensive kay iyahang pag-explain. Miski sa atong podcast, kabalo siya nga kauban ta mo. Yes. Bro, ako nag-gisend, di ba? Ako nang-gisend nga who's, in fairness. Grabe, Kabalo siya sa imong bank updated account. siya ba? Yun lang. Wasa kabalo kung pila ako. Pero grabe cons no, 1950 pa man din nag-start.
ang AI. 1950. 50s? What do you Yes. mean nga nagsugod? Kuan siya, kanang gi-invent siya sa duha ka scientists, si Alan Turing o si McCarthy John McCarthy, the father of AI. Tingnan siya ni Paul McCartney. Mo ba? Kabalit, gisugdan nila sa ingana nga. 1950. Siguro ang AI, moram Turing nahulog mo na sa, kung sa programmer pa naman na sa unas. Mga if answer equals to kuan, Then, ano man na, if answer is 2, then, and or then. Programming. naman yan nga program, then, pag yes na pod, if answer, or if color is blue, Wa siya kasabot. Nakatry ko Wala siya ana. kasabot. Nakatry ko ana sa high school publish mig ipahimo mig website. Naman din niyo. Oh, ingana HTML. HTML very basic. Ano mga if, di ba? So, I think nga naman nga, Unai sa kasayop kay error. nga naman ang Error AI. lagi. Nga na ang AI, di ba? Nga, Final if kuan, project. answer is kuan. Pero grabe na kay complicated na kay. Grabe ka nang sanga-sanga na. Kaso kayo. Ano ba? If B, then, Nagkagwapo if sa iya, murag ang iyang technology karon pas kay siya Pas mo lagi. kuan. Muna yung pinakakuan. Baka na bang pag-ana ni mo ba ka nang Pas di wala ba tayo ka nga na mag-scanning sa chef no? Iyan na siguro sa Bro, una. eventually ka dugan mawala na ning Google ba? Nga di ba? Mas ganahan mo man ka dito sa chat mangutana GPT kaysa Google mismo. Actually si Google na AI overview. Ni so patol na po siya na. oh. Di ko siya magpaulay. Kaya di ba si Siri sa iPhone, sa Apple, si kuan, Hi Google or Gemini ang sa Google. So ano agad. Pero I think sa akong una-una mo gud munang tingal ko uy nag-AI naman ni sila nagkuan. I think nagkuan na sila murag nag-collaborate sila dito ba sa technology ato. So para murag ila pud mahatag sa ilang mga subscribers. So meaning ba ni we will have a better world hopefully. Kung gamitin sa diba? for the better. Pero muna akong fear. Kay si AI nag-learn naman siya sa ato. Sa una Gitunan na pa. niya So ang tao. katong nasa mga movies mo na sad ni nga ang atong kalaban katong ng mga AI na. Kay ang akong magong kuan na panaghapan na sige ang tao dili siguro na siya mukuan nga daoton ang tao. Pero di magsugod ba nga self-learning AI. What if is self-learning? What if naa na gyud na karon wala ang type proof siguro. Pero na siguro. Tama. Na self-learn siya. Di para naman sa idea gyud Japon sa human brain, di ba? When we were still kids, we were still babies, wala pa ta, zero input. So hinahinay ta gitudloan sa close open, beautiful eyes. Ana, Pero may man ang tao kahinay man. mao lagi kay nagka-gradual po ng kwansa. Kani siya, Kurente ra may kulang ani. so iya binary mga Way 1 0 tulugay 1 ni. 0. Way tulugay. Tama ba? So maka-create yung ka pwede og usa ka kuan nga wala mo na ning buhaton ba. Undawon na nato ning podcast. Ang presidente AI na diyo. Pulihan na niya ang tao lagi mo. So pag presidente ta, di siya unsa ang pagsulbad sa kuan traffic, unsa ang pagsulbad. Di kani gi-survey ba tada ni. Nga what if na gamiton ang AI sa atong sa na legislative mga kuan. Ay tama ko naka-remember din ko diba? Yeah. So ang pangutana ana, di ba, atong i-move forward siguro. What if ang mag-decide sa government is AI na. Kay gi-allow na nato nga kuan. Pwede. Kay Sakto ako ba? dili ko pwede ato mingi nga pwede ra ang data like mangayo lang kag data. What is the data for ingani mga barangays? Pila kabuk ang wala na pila kabuk ang ana. Then what is your recommendation? Ana ra. Pero ang Dili decision nga. making kita ra gyapon bulag gyapon Yes. sa kuan. Dili kay Ang ato lang siguro pa ang I don't know lang ba kung kita magud nang tay feelings pa ba no involved. ngay discernment matong gingon ganina. So kung mo, for example, ideally mo net yung buhaton, pero kabalo man ka as human being that ma-hurt ang feelings, na masuko, may apektuhan. So that's why murag ang imong decision medyo nakai-tweak or ayaw na lang ni. Ang AI is kung unsa ang sakto. unsa ang Fact. dapat mo ni. So depende na sa imo kung imo nang buhaton, di ba? Pero katubit ang ingon nila nga ang robot wala man ay reasoning. Gani nga na kay reasoning man ana to. Yeah.
Pero naa na Na, ano? may ipa-feel na nimo ang kuan ba. Na. Act like you are a father, ana mo. Oh, yeah. Storya sad siya. More danger kay. Pero mas kuan siya, ang advantage siya sa mga businesses kay mas gamay na ang tao nga ilahang bayaran. Pero at the end of the rope, ang mga tao pod ang luoy kay wala Wala na trabaho. means of income. Una, ang trabaho sa tao is magbasura, magkuha na lang basura, magkuha na lang, magpanday na lang. Pero ang himo sa mga money ug kuan gid kay mga AI na. Una ganyan na, di ba kadali ra kaayo sa Dili ba sad mag-worry ta nga base unya di naman ta kailangan og education. Kana bang proper education kana inyong mga kwantaro mga si term na kanang mga sa school na mga curriculum or something pero di na kailangan. Nalaman ni tanan sa ba? Malagi kadlukan na ako ba? Wala na yung mga seat work, mga igala. Oh. Ipakuha na i-flash na sa screen. So, Or ang ako galing gusto galing is kanang early detection ba sa pwedeng career sa mong anak ba? Dapat sa mga elementary years pa lang, makabalo na ka nga ikaw yung potential ka nga lawyer o. Doktor ka. Pa di na nato ni sila tanan ipaagi pag trigonometry. Ano auto mo ipaagi og trigo nga sa November 7, ano din ba? And ang iyang kuan karon, she's a male, and then she's a She-male. She's a male, and then iyang height, and then calculate. Lawyer ka. Lawyer. Or nanay, ba? Ang AI mo kuha na sa jeans, model na sa karon ang jeans, ang ana. Ibutang ang dugo din ba yan? O ana, na imong jeans ang ani or makita ba na sa jeans ang kanang ang imong kuan skills or kaya nimo nga intelligent. Di makita na sa jeans. Basin na imurag. Basin na part dia nga. May ni siya memory. Ano ba? Superior ka. Ako mong purpose nga, may nang sayo makabalo. Kaya for example, kung ikaw gusto kag HRM lang ka nga kuan, di na ka ipagi pag algebra. Actually, naala siya sa mga high school and math. Ay, di ko kabaloon sa. Basta kay national exam na siya nga to see nga moni nga field ang ga-excel ka. Moni nga field ang pero speaking of exam, nag-interview ko one time katong sige apply. Na nag-exam nga gid psychology. Psychology test. Katong last day nga nang-apply tog DJ sa MOR. Naman ko'y character, gipili. Na naman ko'y na-test paper. Tingala sila ba? Abi nila nga akong question kay kanang about sa kanang mga broadcasting. Tingala sila may rabbit. Ano siya maniha? What color? Ano ba? Kaya gusto na ko makita kung unsa ilang character. Kay personality ako, test. nakabantay naman ko nga sa ani nga job na mo, dapat naay ing ani nga type nga character. Kay bisa pag dili po din nga basta kay kabalo lang mo istorya pero dapat kabalo mi sa kuan. Gani usa dito isang makita is kanito talkative ba ni sa kuan or ga-share ba ni kini pwede nga dili opinionated. Dili ka opinionated. Talabi na nga nakabalo na ko nga ang direction na sa radio programming is more talkish na. Mag-engage na og topic mo istorya na kay nabete kay nga pwede nga may mag in English, maayo og tingog, pero pagtagaan nimo og kanang mga topic limitado gid siya ma-feel yun nimo nga diara gid sa kutob kay posible wa niya ma-experience. Talabi na kami nga masa nga nidako mi sa ako nidako gyud ko sa kanang mga naitambay unsa nang mga tungits, sikitsa, hantak, tanan ana nga mga kuan, di ba? Namaligya pa yung pandesal sa unang kuan. So makabalo ko, makarelate ko. Kung ikaw gipadako ka sa wala sa to sa gi-blame nga na yang ginakan pero pag-abot sa masa nga mga topic di siya makasabot so di siya makahatag sa iyang opinion yun lang anyway sa ato magbalik in fairness basta okay ang topic so pagbalik atong letter for tonight again naminaw mo sa Radyo Lampornas 95.7 The Mellow Touch and kini ang Bernie Bitox kauban si Attorney Drew Master Poppy o Bernie Bitok
nagkamali ako. Inaamin ko, saktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan, sumama sa iba, hindi man lang ako nagpaalam. Di man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mong aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, palagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nangihinayang ang puso ko, sa piling ko'y lumuwag ka lang. Saktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Balitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mong aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako.